Nakabsan sa kinabuhi ang 56 anyos nga kapitan sa Barangay Tigib sa lungsod sa Oras sa Eastern Samar. Kinihumandong gaba siyang kanhing nakalalis kinsa bag-o lang nakagawa sa bilangguan tungod sa kasong attempted murder. Mato ni Police Captain Erickson Balbaboco, ang hepe sa Oras Municipal Police Station, nga nahitabo ang krimen alas 7:30 sa buntag ni atong Enero 6. Sa pagbalik sa biktima gikan paghatod sa iyang asawa sa ilang tindahan, gingong giatangan ng biktima sa iskinita ug didto na kini dunggaba gamit ang hait na hinagiban. Nakahimo pa pagdagan ang biktima aron mangayo og tabang apan gigukod siya sa sospek aron tiwasan. Nadala pa unta ang biktima sa ospital apan gideklarar nga dead on arrival tungod sa mga samad sa nagkalain-laing bahin sa lawas. Nasikop ang 46 anyos nga sospek kinsa nagdumili pagluwat ug pamahayag. Sa ngayon po, yung tinitingnan po nating pwede nating maipile na kaso sa kanya is crime of murder. Base dun sa mga statements, accounts ng ating mga witnesses.